Pagpatay sa konteksto ilawom sa war on drugs, online harassment ug red tagging sa mga human rights defender, pagpatay sa mga tigbalita lakip na. Kadugay sa paghatag sa mga ancestral domain sa mga indigenous people kon IP, pipila lang sa mga nagpadayong human rights violations nga nasinati sa nasud. Sumala sa Amnesty International Philippines ug NCIP Bukidnon atol sa ilang pagbisita sa Cagayan de Oro City. Ano report ni Cyril Chavez? Mga nagpadayong pagpatay, ilawom sa konteksto sa war on drugs o anti-illegal drugs operation nga resulta sa pagkamatay sa mga target. Ingon man, nagpadayong pagpatay sa mga miyembro sa media nga dugay matagaan og hustisya. Pipila lamang kini sa mga nag-unang human rights violations nga nagpadayong nasinati sa nasod sukad tuig 2025 hangtod karong 2026. Sumala sa Amnesty International. Ang grupo may bisita sa Cagayan de Oro City aron ipadayag ang resulta sa ilang mga pagtuon, lakip na ang ilang mga laka nga ginahimo. Matod sa grupo nga sagad sa mga nasinati gyud sa mga HRD sa nasod ang walay undang nga pagpangharas kanila tungod sa ilang ginapaglaban ang pagprotekta sa katungod sa usa ka individual. Nakalagay sa ating 1987 Constitution na obligasyon ng ating Estado through our government, ng pamahalaan, na irespeto, protektahan at i-fulfill yung karapatan ng bawat Pilipino or bawat tao na nandito sa Pilipinas. At kasama dyan yung, we can only do so much, admittedly, but we will not stop issuing public statements. We will not stop asking audiences before relevant government agencies. Usasab sa nakita sa grupo ang nagpadayong pagpangharas o red tagging sa mga human rights defenders, mapa-online man o physical, kung asa ang ubang kaso moabot pa sa aduna gyud mamatay. Ang nakakalungkot ay maraming sitwasyon na parang weaponizing the law against activists and journalists. At parang without necessarily having a goal na makonvict. Ginakuhaan natog reaksyon ang otoridad apan daan ang mibarog ang PNP nga sa tarang operasyon nga ilang ginahimo kalabot sa illegal nga droga, ilang ginaobserba ang human rights o kung dili sila mabutang sa alanganin. Samtang ang Department of Defense kung asa na pailawom ang AFP, daan na sab nga nag-ingon nga kanunay sila gasunod sa human rights o gatuman lang sa ilang tahas aron protektahan ang nasod batok terorismo. Padayon sab ang panawagan karon sa mga IP groups labi na sa Bukidnon nga matagaan na og pagtagad sa gobyerno ang dugay kalisdanan. I would like to ask also, especially our government, that they can fund or they can have more funds for the delineation and titling of our ancestral domains, because that is one of the reasons why there is a delay of the titling, having a certificate of ancestral domain title, because there's no such fund for the processing of the ancestral domain. Karon, gitutukan sa grupo ang pag-awag sa Kongreso ug Senado nga mapasa na ang Human Rights Defenders Protection Act nga naglaraw maprotektahan ang mga aktivista, environment defenders, journalist ug mga kritiko sa gobyerno. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.